Ang Angasil Port na mo'y usa sa mga dali-dali nga pantalan alang sa mga lumulupyo sa Olango Island sa pagtabok nila paingon sa mainland Mactan. May mga proyekto na unta nga pagpabarog sa dapit aron mapalambo ang nasoy pantalan apan wa ginigani kini kapahimusli sa publiko daw na pasagda na lang. Si Luan Mirondina sa RTV Presents. Duha lang ka mga motor bangka ang nagbiyahik busa na abtanamo kini mga pasahero paingon sa Olango Island nga na naglingkod lang sa gutter sa pantalan samtang nagpaabot sa sunod nga biyahe. Kusog ang hangin ni adtong higayuna og nagtutaligsik apan way klarong kapasilungan og kalingkuran ang mga pasahero. Okay na lang nila magbarog kay wala may choice. No, mauna na. Okay, ma'am na iya kung haibawaan ako kana siya dira. Muna sa waiting area diya siguro. Oh, karon pagkakaroon na nani sa magtiis-tiis lang muna. Pipila lang katika ang gikan sa gilingkurang gutter sa mga pasahero, makita ang bag-ulang napabarog nga multi-purpose building. Hulyo 2018, gisugdan ang construction niini ug niadto lang Enero 25 kini hingpit nga nahuman. 20 milyones pesos ang budget ning maong proyekto. Receive me like turnover documents, acknowledgement of turnover ni kuan lang gyud ni kanang wala lang gyud gi-accept sa kapitan bitaw wa siya ni perma. Dayon kay ang iyang gingon iya pa ko nang ipa-inspection sa engineering sa Lapu-Lapu. So, na-inspect mo siya? I guess so. Kinipirma naman siya. Naman niya. Nakadawat naman niya acknowledgement of turnover and custody. Pagka Mayo 7, 2019, hingpit nang ipirmahan ni Kapitan Evaristo Di Haico sa Barangay Mactan ang Acknowledgement of Turnover and Custody of Completed Project. Apan sa pagsusi sa balitang bisdak, medyo nahugaw na ang sulod nga bahin ini ug nangatangtang na ang pintal. Wala kami naabtan nga caretaker sa naasoing building. Ang multipurpose building sunod lang nga nahuman sa causeway. Niadtong 2017 kini gisugdan ug nahuman sa miaging tuig. Pag-start na to sa project, wag yun na nato close ang causeway. They're still using it as docking area. Ang ato ana nagkuan man ta, nagwiden man ta sa right side. Nag-face ka sa causeway, face ka nga to sa Olango Island. Sa right side ato nang giwiden. During our implementation sa project, diri sila ni dock sa existing diri sa left. Sa telephone interview, gipasabot ni Kapitan Evaristo Di Haico Jr. sa Barangay Mactan nga temporaryong nagamit ang multi-purpose building atol sa gipahigayong registration sa mga motor bangka sa taga Marina. Kini ang posibleng hinungdan sa pipila ka pagpangaguba. So dunay gagmay nga damage sana ganang na mga pintal pero willing na pud ang kontraktor nga mo repair na sa maong na mga pintal nga dunay gagmay nga damage. Dugang sa kapitan nga wa gilayon magamit ang multi-purpose building bisan kung na turnover na kini kanila sa mga taga DPWH7 tungod kay wa pa kini electrical connection ug wala pa usab mahitsa sa mga gamit. Ready na gyud ang kuan na niya. Kuwang lang ta sa mga kaymanan kanang bangko, mga bangko waiting area o sa atuang electrical mga atuang electric wala pa tay connection. So amo pa nang gikuan sa barangay sa kuwang council amo ang gikuan dito inspection kung sa pay mga kinanglanon. So sa pagkakaroon amo pang giplano buhat pa may mga resolution para sa mga gamitonon diya sa maong multi-purpose building. Sa pagkakaroon dili pa makatumbok si Kapitan Di Haico kung pila ang budget nga kinahanglanon alang sa mga lingkuranan o guban pang kagamitan sa multi-purpose building apan iyang gipasalig nga paningkamutan nila sa konseho nga hayan sunod buwan magamit na sa publiko ang naasoing proyekto. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.